Ayong adlaw mga kaigsunan ko sa isla sa Siquijor o sa gawa sa isla Siquijor. Kani sila mao na ni nga among baligya nga atag 20 nga gibutang og sako. Ang mao ni sila gihimo na mo atong iaging mga adlaw karon pila na ka sa simana or simana ka pina ba ni muna ni sila nangahimo na namong kuan ready na sila ibaliligya namo muna ang gi kuan anay butangan namo gaadtong niagi og mga dalag dry leaves or dalag mga layang dahon og mga organic soil. So muna na ready na ni sila among ibaliligya nga dinhi sa among isla sa Siquijor, sa isla Siquijor. So tanawan ninyo mo ni sila among saad man ko ninyo nga ipakita ko na ko ang ready na ma-ready na. So karon ako nang igipakita kaninyo tanan kung kaigsuonan diri sa among isla Siquijor o sa gawa sa isla sa Siquijor. Kung kanahon ninyo kung wala mo'y mga katamnan nga mga yuta nga lugar o bakante, pwede na nyo maghimo kamo makatanom na kamo og sa isulod og sako or maghimo ba mo og ngun aning pat nga kadagwa dayon inyong abuslutan niyo na. So utangan ninyo anay nga mga dalag sa kahoy or dry leaves dayon butangan ninyo og yuta karon. So ready na ipadulong na ni sila nga mudag ko og bulak. Daghang salamat kaninyong tanan sa inyong paglantaw sa ako ang video og sa pagsalig kaninyo og God bless og salamat sa akong mga kaigsuonan diri sa isla sa Siquijor og sa gawa sa isla Siquijor. Thank you and God bless. More power.